Okay, dalay ko ng Diyos niningtag na sa kabuntagon mga kaigsunan. Sa atong programa Dala ni Jesucristo, mao ang paghatag kaninyo og mga pagtulunan biblikanhon. Na din mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita makapanerbisyo hatod ngadto sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay asa kakaron. Ako nga pagpasalamat sa Ginoo karong adlaw nga kita makahimo na usab sa paghatag kaninyo og mensahe pinagi sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan, atong hisgutan ang mahitungod sa pag-ampo. Mga pag-ampo diin kini mga kaigsunan ato nga ginasunod kung unsa ang prinsipyo pamaagi ni Kristo, unsa ang iyang mga pagtudlo pinaagi sa pag-ampo. Ang mga apostoles nagaduol ngadto kaniya matud pas mga apostoles Ginoo tudloy kami unsaon pag-ampo. Ang pag-ampo mga kaigsunan mao kini siya ang imong pagduol, mao kini ang imong pagpakigsulti ngadto sa atong amahan nga langitnon. Og dunay mga pag-ampo nga gihimo sa mga katawhan nga diin kini nga pag-ampo sayang. Makaingon tag sayang tungod kay dili man biblikanhon nga klase sa pag-ampo. Si Kristo nagtudlo og mga pamaagi kung unsaon pag-ampo sa usa ka tawo. Si Kristo sa balaang kasulatan do na siya mga pagsaway. Iyang gisaway ang mga pag-ampo nga diin wala mosunod sa mga pamaagi. Tungod kay ang pag-ampo mga igsuon do na siya mga pamaagi nga biblikanhon nga gitudlo sa atong Jesucristo. Apan matud pa sa balaang kasulatan diha sa Mateo kapitulo 6 nga adunay mga pag-ampo mga kaigsunan nga ginahimo sa mga tao nga diin nagapasundayag sa ilang pag-ampo diha sa kadalanan. Nga makita nato tawhanong pamaagi. Kay nga naman mga kaigsunan, ang pag-ampo dili na kinahanglan imong ipasundayag sa daghang mga katawhan. Kundi ang pag-ampo mga igsuon, imo ni siyang himuon nga pag-ampo ikaw ug ang amahan nga ato sa langit maoy makig-istoryahanay. Busa matod pa sa atong Jesucristo, busa sa dihang matod pa niya matod pa diha og sa dihang magampo kamo ayaw kamo pagsundog sa mga tigpakaarong ingnon kay sila nahigugma magampo nga magatindog sulod sa mga sinagoga. Dito sulod sa sinagoga mga kaigsunan. Ang sinagoga usa ka balay tigumanan sa mga Hudiyo. Diin dito paghimuon ang ilang pagsaulog o bisan pa man sinagoga usa ka gigamit aron nga mahimo kining tapukanan sa mga katawhan o katilimbanon o bisan pa man gihimo usahay nila nga eskwelahan sa mga bata ito magatudlo. Doon ay daghang tao dito kay public man siya nga dapit daghang mga tao din mo sulod o daghang mga nahigugma nga magatindog dito aron magpakita sa ilang pag-ampo. Siguro magigsunan hapa-hapa na dito, ligid-ligid dito unsa pa pero nagtindog nga nagampo aron makapasundayag sila silang pag-ampo. Apan matod pa ni Kristo sa tinuod ilan ang nadawat ang ilang ganti. Dili na siya pwede nga mga klase sa pag-ampo. Apan ikaw sa dihang magampo ka sulod sa imong lawak og takpi ang pultahan og magampo sa imong amahan nga naa sa tago og ang imong amahan nga nagtan-aw kanimo sa tago magaganti kanimo. Mo ni mga kaigsunan nga ang imong pag-ampo di na kinahanglan nga magpakita pa ka nga nagampo ka, di na kinahanglan nga magpakita ka nga may nampuon ka. Kay gusto sa Ginoo nga mosulod ka sa imong kwarto aron nga manira ka og dito magampo ka sa amahan sa tago og sa ang imong amahan sa tago nagtan-aw kanimo magaganti kanimo. Nya sa may buti pasabot sa Ginoo kay dili man po nato mapugan nagsimba ka. Alam ang simbahan, may simbahan nga napuno sa kwarto. Wala gitawag nga private nga publikanhong pagsimba. So naay mga pag-ampo diha. Ang dakong mensahe nga ang giingon ni Jesus diha sa pag-ampo kinahanglan ang imong pagpaubos. Muna siya ang usa sa mga kinaiya nga kinahanglan sa imong pag-ampo. Doon ay pagpaubos. Kay matod pa niya dinhi iya gitudlo siya sa inyong pag-ampo ayaw gamita ang daghang pulong nga walay kapuslanan. Ingon nga ginahimo sa mga hintil kay sila nagdahom nga mation sila tungod sa daghan nilang mga pulong. Puni nga ang imong pulong nga daghan ya walay pulos, wala dili po to siya mahinungdanon. Kinahanglan nga ang imong pag-ampo wala man mangingon nga dili daghanon. Importante diha nga ang imong pag-ampo nga sulod sa daghang oras tibok adlaw taas nga pag-ampo pero dili nang
pulong nga walay pulos. Pananglitan mga kaigsunan, magampo ka nga Ginoo. Ako mahimong Piolo Pascual, ako Ginoo mahimong hari, ako mahimong dato. Lagi na mo sa ampo balik-balik. Ako Ginoo daghan nga imong mga pag-ampo nga walay pulos ang mga pulong nga imong gilito kay ang pag-ampo mga kaigsunan kinahanglan nga imong isulti sa Ginoo ang imong mga gikinahanglan. Muna ang importante sa pag-ampo kay matod pa sa Ginoo nga nasayod na ang inyong amahan kung unsay inyong gipangayo. Sawa pa ka mag-ampo, mismo ang amahan nga to sa langit nasayod na siya. Pero inani ang pamaagi sa Ginoo. Ingon siya sa Matthew 6 versikulo 9, busa pag-ampo kamo nga sama niini. Sa ato pa, kung dili sama ani nga pag-ampo, wala na kay puruhan pa, dili na pwede nga klase sa pag-ampo. Kay kini ingon siya pag-ampo kamo nga sama niini. Unsa may pag-ampo ingon siya, amahan namo nga naa sa langit, kama. Pag ingon nimo nga amahan naa sa langit, mga kaigsunan, nagbuti pasabot nga ikaw anak sa Ginoo. Kung anak ka sa Ginoo nga nagampo sa iya, ulaw kayo nga moingon kag amahan, nya di ka anak, dapat anak gid ka sa Ginoo. Kay moingon man ka nga amahan namo naa ka sa langit. Ang buti pasabot sa Ginoo, nga pag ingon nimo nga amahan, do na kay katungod nga mutawag kaniya nga amahan tungod kay ikaw anak. Busa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, si bisan kinsa nga nagatuo kang Kristo Jesus mahimo siyang dunay katungod nga mahimong anak sa Dios. O kinahanglan mo tuo ka una sa atong Ginoong Kristo aron mahimo kang takos nga mutawag sa amahan nga to sa langit. Unya unsa may buti pasabot sa Ginoo pag ingon nimo nga amahan namo nga naa sa langit, ang usa ka klase sa pag-ampo nga adunay pagdaig, no? Magadaig ka sa atong Ginoo. Amahan naa ka sa langit, kay lisod man sa kay amahan naa ka sa ilalom sa dagat. O, ang gingon sa Ginoo, amahan naa ka sa langit. Sa ato pa usa ka halangdon, usa ka dalaygon nga amahan. Dili tong amahan nga tuas bidyukihan. O dili tong amahan nga yutan-on. Ang buti pasabot nga ang imong pagdaig sa imong amahan nga tuas sa langit, mo nay gikinahanglan. Ug dili pod na mga kaigsunan balik-balik pag ingon nimo nga nagadaig ka, okay, usara man siya ka pattern o pamaagi. Magampo ka amahan namo nga naa ka sa langit, daygon ang imong ngalan. Ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ikaw ang Dios nga puno sa pagkabalaan. Ikaw ang among amahan nga maayo kaayo, manluluyon, mapinasaylon. Grabe ang imong pagkamaayo, Ginoo. Nana ang pag-ampo. Di buti pasabot nga magsige na kag balik-balik sa paglitok ug amahan. Kay pattern naman ni siya. Di buti pasabot nga sige na nimo balik-balik ko na nga amahan. Tungod kay wrong grammar po kasi imong pag-ampo. Tante nga ang pattern diha sa pag-ampo, pag ingon nimo nga amahan, takos baka nga motawag kaniya nga amahan. Ang pulong nga anak, mga kaigsunan, aron masabtan, aron madi ka maulaw mo yung amahan. Pag ingon nimo amahan, sa ato pa anak man ka, aron mahimo kang anak, ikaw ang tigpasundayag sa buhat sa amahan. Una mga kaigsunan. Ang buti pasabot nga anak, ikaw nagapasundayag sa kinaiya sa amahan. Naingon si Jesus nga kadugay na nako nga nakiguban ninyo wa pa ba mo kita sa amahan. Kay unsa man ibot ipasabot ni Jesus, siya mao'y nagpasundayag sa buhat sa amahan, sa kinaiya sa amahan. Pero kung imong kinaiya karon dili ka kinaiya nimo dili ang imong kinaiya dili sa amahan nga tuwa sa langit, kay ang imong kinaiya karon mapahitason, garboso, ayaw na lang pag-ampo nga amahan namo na sa langit kay ngano man. Ang imong kinaiya dili man iya sa amahan, dili katakos tawgong anak. Sabtan mga kaigsunan, mga higala, importante nga sa pag-ampo masabtan nimo unsay imong ginahimo. Paghangad nimo sa langit nga moingon kag amahan, ulaw baya po na moingon kag amahan niya moingon ang ato sa langit oy di tamang ka anak oy kay bakakon man ka. Kay anak ang amahan sa mga bakakon kay kadto mang matod pa sa balang kasulatan ang yawa may ilang amahan. So dapat dili ka bakakon. So mo unsa ang pag-ampo kinahanglan dunay mga pagday. Paglitok nimo amahan masabtan na nimo na nga kinahanglan ikaw tinuod nga anak sa Dios. Pag abot sa unahan matod pa ni Kristo sa iyang gitudlo, may matod pa niya dinhi. Busa pag-ampo kamo sama nini, amahan namo nga naa sa langit. Balaanon unta ang imo ngalan, balaanon ang iya ngalan. Usa ka mga paglitok nga imong gina-respeto, ginatahod ang iya ngalan. Sahay mga kaigsunan, largo na kapangayo. Ginoo, ako nagampo, nangayo ko nimo bugas, nangayo ko nimo kwarta, nangayo ko nimo makabayad ko sa akong utang. Largo na kapangayo pero wa gali ka mudaig sa iya. Murag largo ka pangayo, murag ang imong expression sa pag-ampo, panalitan og tawhanon pa mangay ka largo mingag. Ayo, saman, di na kami may buntag, mingag. Tagay kog bugas, makaingon putong imong gi pangayoan nga unsa ni nga klase sa tao nga nangayo nga lilargo raman. Nindot tong nangayo ka nga pareha imong amahan, mayon ka nga buutan gini akong amahan guwapo pa gino. Yan nga
pinangga ra mga amahan, may yung puti mong amahan nga, pinangga ta ka kay buutan man ka, tanan akong sugo imo magituman. Pag-ingon nga mangahoy, nangahoy. Pag-ingon nga moadtog uma, nagadtog uma. Pag-ingon nga musangyaw, sigig sangyaw. Kaingon ang Dios kinahanglan ng Kristohan musangyaw. Ingon sa Ginoo nga kanang manggihatagon, dili magdumot, dili manglibak, dili mangawat. Nituman ka man. Muna pag-ingon nimo nga nangayo ka, ingon ang Ginoo, sige. Problema hatagan ta ka kay nganuman tanan nimong gipangayo naaman ako. Ang problema kay wala ka mosunod sa pattern sa pag-ampo nga gitudlo sa Ginoo. Kinahanglan imo siyang respetuhon panahon sa pag-ampo, balaanon ang imong ngalan. Muabot unta ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Dili ni nato ni mag-ampo tani, dili nato ni basa-basahon o balik-balikon. Kay pattern raman ni siya, ang imo ani unsay pagtulunan nga naa ni ini. Pag-ingon sa Ginoo nga moabot unta ang buot ipasabot sa Ginoo, ang pag-ampo nga moabot ang iyang gingharian, moabot ang iyang pagtukod siyang iglesia. Nya karon kay naa naman natukod naman unsan tuiga kini gitukod. Natukod ang iyang iglesia makaigsunan ni adtong tuig 30 AD. Sa edad niya nga 33 AD. Sa ato pa niabot na. Nya karon magsige pa kag ampo, moabot unta ang imong gingharian amahan. Wa pa baday ka kakita nga naa naman, human naman. Nya magsige pa kag balik-balik ana nga moabot unta ang imong gingharian. Human na, natukod na naa na ang iyang iglesia. Ang imo diha mangita na lang ka ingon sa Mateo 6:33, unaha pagpangita ang iyang gingharian. Dili na ka magampo ka nga makita nimo. Kay basig wa pa kakatuod, magampo ka. Ang buti pasabot sa Ginoo sa pag-ampo kini pag-abot sa iyang gingharian ang paglaom sa mga katawhan. Muna nga magampo ka sa pagkakaron, pwede nimo nga imong gamiton ang paglaom. Nga magampo ka nga Ginoo, ihatag kanamo ang mapinadayunong pagpangalagad. Diha sulod sa imong gingharian. Diha sulod sa imong gingharian nga kami mahimong magmatinumanon. Kay di magkamuingon nga moabot kay naa naman. Ihatag kanamo ang pagkaon sa matag adlaw, di ba? Nagampo tana nga ihatag ang pagkaon sa matag adlaw. Mga kaigsunan, ang Ginoo naghatag sa mga tawo wa mangayo. Kay na may mga tawo nga di na mangayo, di ka mao mangayo sa Ginoo. Pero obligasyon sa Ginoo ang paghatag sa pagkaon. Kay iya ta mga binuhat ug iya ta mga binuhi. Og dili irresponsable ang Dios, kay ang Dios responsible siya sa tanan niyang gibuhat. Muna mga kaigsunan nga kung magbuhi kag baboy, unya wa kay ikabahog, ang imong resulta na imong baboy niwang, mamatay na imong baboy. Pero ang Ginoo sa diyang gibuhi ni ang tawo, gihatagan o giandaman na niya sa mga pagkaon. Muna gingon sa Ginoo nga ayaw kaguol sa imong pagkaon. Muna nga ang buot ipasabot nga mensahe nini atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan sa matag adlaw. Sa 12 pasaylo kami sa among mga utang sama nga gipasaylo usab namo ang mga nakautang kanamo. Sa ato pa sa imong pag-ampo kinahanglan nga aduna kay limpyo nga konsensya, nga muduol ka sa Ginoo, nga mohangyo ka nga mga kag pasaylo og ikaw usab ka mao nga mo pasaylo. Sige kag pasaylo sa Ginoo niya dumot kasi mo isig ka tawo. Unsaon mapagpasaylo nimo, mapasaylo ba kas Ginoo nga ang imong kasing-kasing wala man kamo pasaylo sa imong isig ka tawo. Nya ayaw itugyan sa pagsulay kundi luwas kami gikan sa dautan. Ang atong pag-ampo sa Ginoo nga kita iyang proteksyonan. So di lang kini imong balik-balik kung moying ka nga itugyan na mo, no, dili luwas kami gikan sa pagsulay, specific nanglan mo kung nagmotor ka, mo ampo kas Ginoo nga ilikay mi Ginoo sa disgrasya nga sa motor nga mo gisakyan, dili nimo simplang. walay mga panghitabo nga dautan. Pattern raman ni mga kaigsunan sa pag-ampo, mga pagsulay, ilikay mi Ginoo sa pagsulay, imo isulti Ginoo ni ako karon sa tunga sa diskuhan, hinaot Ginoo nga di ko matintal ni ining mga pagsulay nga nias libot ako. Imo na nasala ngano isod kag diskuhan. Mingon pa ka nga Ginoo ni ako taliwalas inuman ngano ni anha man ka magampo pagig ka. Sa ato pa sawa pa ka diha likay na mga kaigsunan ato mga pagtulun-an sa pag-ampo. Nga mao kini ang pag-ampo sa atong Ginoo og mapasaylo. Kay ngano man mga kaigsunan, ang mensahe sa mga pag-ampo sa ato kinahanglan imong gamiton ang gitawag pagka mapainobsanon sa imong dili ka mag-ampo nga aduna kay garbo nga makita sa mga tao nga mainampuon ka sa imong pagkatao. Kung mahimo ang imong pag-ampo, Ginoo ang nasayod kung unsa ang imong mga Una nga ang Ginoo nagtudlo siya kung unsaon nimo pagpangayo. Gani nagsumbingay siya matud pa nga ang
pagpangayo sa Ginoo, kung ang imong relasyon sa Ginoo maayo, nga higala na ka sa Dios, matod pa niya nga ang pag-ampo sama sa pagpanuktok sa iyang higala. Nanuktok, matod pa niya, tagay kog pagkaon kay gigutom ko. Iyon niya higala, ni ako sa higdaan, abay sa akong pamilya, ni ako mga anak, maglisod kog bangon. Pero tungod kay higala, wala siya kaikog, padayon siya nga nagatuktok. Higala, tagay kog pagkaon. Hantod nga gisamukan ang iyang higala, ni bangon niya, isan na disturbo siya. Apan mga kaigsunan, ni bangon siya og nihatag. Mga kaigsunan, inana ang gisulti sa Ginoo. Doon na day sekreto sa pagampo sa Ginoo. Muna nga si Kristo, nagamit siya taas nga mga pagampo. Moadto siya sa bukid, adto siya sa hilit nga dapit aron nga iyang isulti kung unsay maayo. Unsay iyang pangayoon. Niya dayon ang sekreto sa pagampo, mga kaigsunan. Ayaw hunong og ampo kung wa pa nimo madawat na may mga sige na kog ampo ana pastor, sige na kog ampo pader. Sa nahilis na man akong tuhod, gikubala na ni, mangyud ko dongga. Ayaw paghunong kay ang Ginoo nagsulti siya nga ang Ginoo kung padayon ka magaampo, mga kaigsunan, iyang ihatag. Pero doon ay tulo ka klase sa tubag sa Ginoo sa pagampo, oo, dili og paabot. Kung matulong ka nga dili, ayaw na lang yung padayog ampo kay ang Ginoo siya may mo approve sa imong gipangayo. Kay ang pagpangayo makaigsunan ang magbuot kadtong imong gipangayoan. Og siya nahibalo nga kung nangayo ka nga dili makaayo nimo, kahibalo siya sama sa ginikanan ang imong anak. Nangayo, moingon nga mangayo ko pa kay palit na ko og kanang motor. Nya ang ginikanan di mo hatag kay nakahibaw siya nga kining anak kusog yung padagan, mahaybol ni. Di tani palitan. Naay na. Kay nga naman nahibalo siya nga kusog yung padagan, mahaybol ni. Ikausara na ang ginikanan di maninguha nga tagag motor. Mo po na ang Ginoo makaigsunan mo ingon siya dili kay ngano man maayo na para nimo. Kung unsay imong gipangayo nga wala ihatag, dili buti pasabot nga wa ka tubaga. Ang imo diha makaigsunan. Ato ra nang hisgutan niya nga nganong naay pagampo nga wala tubaga. Diha na naon niya nato mga kaigsunan. Apan padayon ta nga ang gitudlo sa Ginoo sekreto sa pagampo nga mahimo kang magapadayon sa pagtuktok kung ikaw tawgon nga higala sa ganina atong gitudlo nga akong anak ka, mahimo kang nagasunod, nagapasundayag sa kinaiya samahan, tawgon kang anak. Apan mga kaigsunan, anak ka, nya di ka higala sa Ginoo, ang imong relasyon gawas nga anak, kinahanglan nga mahimo pa kang higala sa unsang paagi nga mahimo kang higala sa Ginoo. Kung mahimo kang higala sa Ginoo mga kaigsunan, ingon sa Dios nga kinahanglan ang pulong sa Ginoo magpabilin kanimo og imo kining ginatuman, walay pagasayloan imong ginatuman. Sama ni Abraham, nahimo siyang higala sa Dios, sa diha gisugo si Abraham nga ihalad ang imong anak. Walay daghang rason unsa pay gisulti sa ni Abraham, ingon siya nga ikaw may naghatag, ikaw may mukuha. Kung uban pa to nga tawo, sa man taon ka Ginoo nga imo maning gihatag, sakit na minung kay imo na mahinong kuhaon, dapat Ginoo sa gamay pa ni imo na ning gikuha, wa na lang unta nimo ni gihatag nako nya ako pagay magpatay ani dito sa halaran, ako pay magdunggab ani kay ihalad man si Isaac. Siya pa'y nagpasaan sa kahoy hatos bukid. Ingon ang bata nga, man tapaingon pa niya asa may ihalad nimo ani nga. Niya man ni kahoy ako, wasi kay bawo si Isaac nga siya na may ihalad. Pero si Abraham na siya'y prinsipyo nga kung unsay isugo sa Ginoo iyang suguton, musugot siya, mutuman siya. Sa diha nga nakita sa Ginoo nga sincero iyang pagtuman, didto gideklarar sa langit nga mahimo siyang higala sa Dios. Dili ta reklamador pag unsay gisugo sa Ginoo aton tumanon aron tawgon kag higala sa Dios. Kung higala na ka sa Dios, ingon ang Dios, isulti ko na kinimo ang tanang sekreto kay higala naman ta. Paningkamutan nato nga mahimo tang higala sa Dios. Kung higala na ka sa Dios mga higala, sumala sa balaang kasulatan ang imong pagampo padayon. Ako nang nasinati makaigsunan, di ko maingon nga higala mi sa Ginoo kay siya ra may nasayod higala ba mi kay siya may nagdeklara na mga kaigsunan. Di ta manghinambog nga ako higala ko sa Ginoo kay unsa man day ang requirements sa higala igsuon kadtong sama kang Abraham nga di ka bagulbulan. Kadaghan pastor bagulbulan. Sige bagulbul siya mga membro kaya kuno mga membro di mo tabang siya sige panilhig. Sige pa. Napa kunoy mag-CR nga di mo buhos sa CR sinag bagulbol ang pastor. Nya pastor gihimong janitor. Ayaw pag bagulbol mga pastor, way bagulbol. Besan pag unsa kay kana pamaagi sa Ginoo gitudloan tag unsaon nga mahimutang mapainubsanon, unsaon nato pagdala sa mga membro simbahan nga kita nahimong ehemplos pagka mapainubsanon. Kung naa ka sa pagpaubos, mahimo kang higala sa Ginoo. Kung higala na ka sa Ginoo, ang prinsipyo sa pagampo padayon kay ngano man walay
walay pagayoon nimo nga dili ihatag. Nindot kayo mga igsoon ang pagampo, di ba? Pero di nimo masabtan, kanunay ra kang ma-disappoint sa imong mga pagampo kay ngano man bisan galig hilanat di na gali na maayo. Ning kag Ginoo ayo ha ang akong anak. Pagtaod-taod tawag na kag doktor. Kay ngano man wa magin maayo kay di naman dili man tubagon sa Ginoo imong pagampo. Kay ngano man mga kaigsunan, ang imong pagampo wala makuha ang iyang gitawag nga pattern diya sa pag-ampo. So kinahanglan ang pag-ampo dunay mga gitawag nga pagdaig, daigon nimo ang Dios. Ikaduha, kinahanglan nga imong pag-ampo aduna kay pagpasalamat ngadto kaniya. Pasalamat sa iya. Ang imong pag-ampo nga ihatag nimo ang tanan nga pagpasalamat bisan pa sa mga butang nga maingon nato nga sa imong kinabuhi nakaingon kag dili maayo, pasalamatan nimo ang Ginoo diha sa imong mga pag-ampo kay aron nga ang imong pag-ampo mga kaigsunan, no? Pasalamatan nimo, salamat sa hangin, sa tubig Ginoo, salamat sa tanang butang. Ayaw largo pangayo kay mahimutang arugante nga Kristohano na nato ba nga sa Ginoo atay respeto ana. Largo ta kuan, pasalamat sa ta kay ngano man sawa pa ka mangayo nakadawat ta kag mga dagkong butang. Muna nga sa imong pag-ampo, pagbaton gyud og respeto sa Ginoo kanang hinay nga klase sa lihok sa imong po. Kay gani mga kaigsunan, adunay mga tao nga nag-ampo sa unang panahon, sama nila ni Nehemias, nag-ampo nga diin yukbo, luhod, hilat aron nga ang iyang pag-ampo dunggon sa Ginoo. O dili na sayop nga muhilak ka, luhod, o hapa, dog ba, ligid ba ka, hilak ba ka sa mas bata nga nagiilugag dulaan. Importante mga kaigsunan nga ang imong pag-ampo, uban ang pagrespeto, pagdaig Ginoo, uban ang pag-ila sa tanang mga butang imo nadawat nakapasalamat. Muna mga kaigsunan, ang pag-ampo nga biblikanhon nga diin gisugo sa Ginoo nga una sa tanan ang imong pagtawag kaniya amahan namo. Ang problema og dili ka iyang anak katakos magtawag kaniya nga amahan. Kung ang imong pag-ampo dili kapod mudaig sa iya ha, mga kaigsunan, nga dili siya sibo sa gitudlo sa kinahanglan ang imong pag-ampo ban day ngadto sa iyo. Muna siya ang sekreto sa pag-ampo, kinahanglan do na kay maayong relasyon ngadto sa gipaabot sa Ginoo nga kinahanglan do na kay maayong relasyon aron nga ikaw tawgon nga anak niya, aron nga ikaw tawgon nga iyang higala, dili ta magsigbagulbol diha sa trabaho, diha sa buluhaton, magbatinumano aron kita tawgong anak sa Ginoo og bisan unsay imong pangayo ihatag nimo, ihatag sa Ginoo diha kani. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong diskusyon, sa atong pagpasabot mensahe mahitungod sa pag-ampo. Nang hinaot ko nga sa atong pag-ampo mga igsuon ato pa ni siyang mapadako atong relasyon. Daghang salamat. Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like, apan kung doon na mo'y ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.